Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Sa ngalan ni Babin Alsaro, ako si Alan Domingo. Na maghatod sa labing dako og nag-unang mga balita ang mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Vico Sereno. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Sa pagpaubos sa General Community Quarantine sa Dakbayan sa Sugbo gikan sa MSCQ, midagsan usab ang masakyanan nga mibiyahe sa kadalanan sa syudad. 80 ngadto sa 90% ang gidaghanon sa mga mibiyahe nga mga sakyanan. Samtang mas gihigpitan sa kapulisan ang pagsusi sa mga motorista nga misud sa Dakbayan sa Sugbo. Ania ang report. Sukway sa nagaging simana nga nagmingaw ang mga karsada sa Dakbayan sa Sugbo. Dili na karon kay nasinati na ang heavy build-up sa traffic. Sa assessment sa Cebu City Police Office, moabot sa 80 ngadto sa 90% ang pagdagsa sa mga sakyanan nga nagbiyahe karon sa Dakbayan sa Sugbo. Busa di ka tinga nga inani kahuot ang dagan sa mga sakyanan. Kinahanglang muhunong ang mga sakyanan sa mga checkpoints sa utlanan ug bisan sa mga dapit sulod mismo sa syudad. Bisan limitado ang mga personnel sa kapulisan, tagsa-tagsahon gihapon nila og tan-aw ang mga dokumento aron masiguro kung apil sila sa dunay pagtugot nga mobiyahe o mosulod sa Cebu City. Matod ni Police Colonel Josefino Ligan, City Director sa Cebu City Police Office, nga nagpadayon ang ilang hugot nga pagpatuman sa higpit nga health protocol. GCQ doesn't mean that they are free to roam around because we are still in a quarantine period. Suma pa, kinahanglang ibutang sa matagduma sa mga establishmento sa pagpaubos sa General Community Quarantine sa Dakbayan sa Sugbo gikan sa MSCQ, midagsan usab ang masakyanan nga mibiyahe sa kadalanan sa syudad. 80 ngadto sa 90% ang gidaghanon sa mga mibiyahe nga mga sakyanan. Samtang mas gihigpitan sa kapulisan ang pagsusi sa mga motorista nga misud sa Dakbayan sa Sugbo. Ania ang report. Sukway sa nagaging simana nga nagmingaw ang mga karsada sa Dakbayan sa Sugbo. Dili na karon kay nasinati na ang heavy build-up sa traffic. Sa assessment sa Cebu City Police Office, moabot sa 80 ngadto sa 90% ang pagdagsa sa mga sakyanan nga nagbiyahe karon sa Dakbayan sa Sugbo. Busa di ka tinga nga inani kahuot ang dagan sa mga sakyanan. Kinahanglang muhunong ang mga sakyanan sa mga checkpoints sa utlanan ug bisan sa mga dapit sulod mismo sa syudad. Bisan limitado ang mga personnel sa kapulisan, tagsa-tagsahon gihapon nila og tan-aw ang mga dokumento aron masiguro kung apil sila sa dunay pagtugot nga mobiyahe o mosulod sa Cebu City. Matod ni Police Colonel Josefino Ligan, City Director sa Cebu City Police Office, nga nagpadayon ang ilang hugot nga pagpatuman sa higpit nga health protocol. GCQ doesn't mean that they are free to roam around because we are still in a quarantine period. Suma pa, kinahanglang ibutang sa matagduma sa mga establishmento sa ilang Certificate of Employment ang oras sa mga kawani. Samtang gitug-an sa opisyal sa CCPO nga niminos ang mga quarantine violators sukwahi sa unang mga adlaw sa GCQ.
posibleng nakakat-on og leksyon ang mga tao sa way puas nga pagsita nila sa mga malapason sa protokol. If you think that you will be late for your work, leave early in your home. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Milungtad og 5 ka oras ang pagkabara sa trapiko sa Cebu South Coastal Road sa unang Lunes sa pagpaubos sa dakbayan sa Sugbo sa General Community Quarantine kon GCQ. Ipahibaw ni Jonathan Tumulak, ang hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda. Nagsugod pagtasok ang kahot sa trapiko alas 6 ganyan buntag hangtod na sa pagkalas 11. Ang ubang mga sakyanan mibalik na lang sa Talisay City, inay mula ho sa Cebu City. Gipabuksan na lang ni Tumulak ang Bulacau Bridge habig sa Talisay City aron makaagi ang mga essential workers. Bisan panini, gairo gyapon ang mga sakyanan nga miagi sa Enab Pagkalso apan wa hinuon makaagi. Ang ubang mga sakyanan subay nini nakikita si Mayor Samsam Gulyas kang Governor Juan Garcia ganina buntag aron hangyoon ang gobernador aron buksan ang Natalio Bacalso Avenue. Nakita sad namo nga naka-contribute niini mao kining hugot sad nga pagbantay sa Cebu City sa mga sakyanan nga gikan og south nga mosud sa Cebu City. Pasado alas 11 na monitor sa Talisay City Command Center ang pagkaluag sa dagan sa trapiko. Inay-discriminate ang ilang mga silingang nagpositibo sa COVID-19, Homeowners Association sa Deca 5 Lapu-Lapu City nagtampo-tampo ug maoy mangunay sa pagpamalit sa mga panginahanglan sa pamilyang apektado. Ania ang report. Kasamtangang may 7 ka mga konpermadong kaso sa COVID-19 sa Deca 5, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Apan inay i-discriminate ang naasoy mga residente, pulki ang mga opisyal sa Homeowners Association sa pag-andam sa mga nagunang panginahanglan sa mga apektadong pamilya, partikular na sa pang-adlaw-adlaw nga konsumo. Karong adlaw, 3 ka mga pamilya ang gihatdan nila og ayuda. Ang tricycle driver nga si Manuel Alfeche, ilang gihire nga muhatod sa konsumo sa matag apektado pamilya. Siya kahibaw na siya unsay iyahang buhaton mga protocol kay wala mi nag-assign og bisag kinsa lang kay ang ato likayan pod ang pag-transmit pod ba. Giangko ni Manuel nga nahadlok usab siyang matakdan apan kay panginabuhian man niya kini kanunay lang niyang timan-an ang mga health protocols ilabi na matag higayon nga mohatod siya sa mga ayuda. Kuno dag alcohol, face mask tapos distancing ma'am. Matod sa usa sa mga sakop sa Board of Directors sa Homeowners Association, Estrella Lea Reyes, nahuna-hunaan nilang magtampo-tampo kay gawas nga makatabang sila sa ilang mga silingang nanginahanglan, epektibong paagi usab kini aron dili manggawa sa ilang mga panimay ang mga sakop sa pamilyang nagpositibo sa COVID-19. Ma-feel nila jud nga dili man ta dapat i-discriminate to ang katong certain person nga nagpositive kay wala bayay ganahan nga mainan na murag wala tuyo abas. Una ni ini, nang apod-apod usab sila og mga ayuda ngadto sa mga tricycle drivers. Nagpatuman usab sila og curfew sulod sa subdivision og sila na mismo ang musita sa ilang mga silingan nga wa magsulob og face mask. Ang disiplina ug ang insaktong kahibaw batok sa COVID-19 ang mga epektibong pamaagi aron malikayan nga matakbuyan sa naasoyng sakit. Dinhi sa ilang subdivision may mga tarpaulin nga gipangmontar isip kabahin sa ilang information drive batok sa naasoyng sakit. Ang naasoyng subdivision may 900 ka mga units nga okupado ug kini ang buot nilang protehean pinaagi sa paghimo og mga proactive measures aron dili mo kuyanap ang COVID-19. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Mandaue, subsub ang pagpanakop sa mga malapason sa quarantine protocol. Usa ka building sa syudad gigamit karon isip temporary detention facility. Ani ang report. Sa Department of General Services kun DGS building, temporaryo nga gitanggong kini mga milapas sa quarantine protocol sa Mandaue. Sukad gigamit ang maong building diha sa may barangay Labugon sa paghingusog na sa pagpanakop sa mga violators, moabot na sa 47 ang ilang detainees. Sa Hulagway, makita ang uban kanila nga mitabang sa paghipos kini mga karaan nga mga ekipo sa dakbayan aron mahawan-hawan ang lugar. Ato ang gibuhat ana nga naagyoy kagalingon nga detention facility ang katong mga quarantine violators kay wa nato gisagol sa
mga prisuhan sa station kay simbako ba na sila niya matakdan or sila ay makatakod sa mga na-detain na dito. Ubo sa City Ordinance, 1,000 pesos ang multa sa curfew violation, samtang 5,000 kung dili magsulob og face mask sa pampubliko nga lugar. Sa kinatibukan, moabot na sa 1,180 ang naproseso sa syudad nga mga violations sukad sa pagpatuman sa ECQ. Auhag sa City Hall, mutuman gihapon sa tanan nga mga lagda. Gibantayan sila dito sa PNP, unya, o makabayad silang penalty, pwede na sila makagawas. Ang katong uban dito na detain, katutong mga kabayad silang penalty ya, for filing sa fiscal's office. Kagahapon, may 8 ka mga kaso sa COVID-19 ang napuno sa Mandawi nga musumada na sa 1,869 ang total confirmed cases, kundiin 757 ang aktibo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka post sa Sugbuanong PWD ang nagtrending, pipila ka oras lang human niya gipadayak ang iyang kasagmuyo ug hangyo ngadto sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Kalabot sa iyang caregiver nga gisikop sa kapulisan kay giisip nga quarantine violator. Ani ang live report ni Femari Lumapo. Fem? Lan ang maong nagpost sa social media gila nga si Gemini Tolentino usa ka 39 anyos ulitaw bedridden na kini sud na sa dulan duha ka tuig tungod sa patong-patong na niya nga mga sakit. Ang iyang inahan na stroke pa ug giatiman sa diagnosaran niyang igsuon samtang siya nagpuyo uban sa iyang iyaan ug uyuan nga parehong mga senior citizens nga dili makadaog kaniya. Hinungdan nga kinahanglanon kay niyang usa ka caregiver apan dili sila ka-afford og stay-in nga caregiver gani halos malibre na ang sweldo sa mao niyang caregiver. Kini ang post ni Gemini Tolentino kagabi nga kaganihang buntag lang ni Ania og 123 shares. Pagpahungaw kini siyang kadismaya og yang ngungo nga unta tabangan siya sa gobyerno sa iyang sitwasyon. Kanang kasabot man ko nga nag-pandemic, dili manggawas, pero nag-follow mo sa protocol man niya. Nagsabot kini ba nga kanang ayang one direction is point A, point B ragyod. Niadtong Marso pa lang ni hangyo na siya aron di masitas sa kapulisan ang caregiver niya. Ug dili masagol sa daghang tao kay kuyaw nga makadala kini og coronavirus ngadto kan Tolentino ug sa pamilya sa caregiver. Gani sa pagsugod sa quarantine mismo si Tolentino bisa naka-bedridden. Nanawag sa Cebu City Hall ug sa ilang barangay sa Labangon ug sa Kalamba di nagpuyo ang caregiver alang sa magikinahanglang certification. Apan kagahapon gisikop tungod sa quarantine violation ang caregiver ni Tolentino ug lakip sa napalinya sa laing mga violators. Pasalamat na niya nga ni-rescue ang sekretary sa ilang barangay human niya matawgi. Ako lang ikaibugan nga nung nainato man nga di man siya noon paminaw na sa pulis, gikan mo to siya diri. Ya, moto na nasuko man akong kuan, akong caregiver mo. Hangyo niya nga unta di na kini mahitabo pa ug sa ubang mga caregiver nga gikinahanglan kayo sa mga masakiton parehan niya labi na karon mga panahona. Pag 16,000 mong to ang kanang injection ma'am ya. Kailangan sa physical therapist. Ya, di ko kabawaasan ako na siya kwaon na funds. Ya, the pandemic doon ya. I don't know kung asa ko mo duol or asa. Tubag sa kagamhanan ug sa kapulisan nga sundon gyud ang ana sa lagda. We talk about caregivers, I mean what documents they can present. I understand, no? I understand the need ba, but if you are on the part of the police ba, how do you qualify that? Caregivers are not, I have to check. I guess they are not included in the frontliners as APUR. Lan pang hinaot ni Gemini nga unta mo balik pa ang iyang caregiver sa pag-atiman kaniya kay kinahanglanon kayo niya kini. Samtang kaganihang buntag usab gitugan ni Gemini nga niduaw kaniya ang pipila ka mga personnel sa DSWS sa Cebu City pag-assess sa iyang kahimtang og sa pagsuta kung unsay posibleng matabang sa kagamhanan. Lan? Salamat, Femari Dumabo.
71% na ang recovery rate sa dakbayan sa Talisay base sa data sa Talisay City Office kagahapong adlaw. Sagad sa mga bagong kaso sa COVID-19 nangatakdan sa mga frontliners ug sa mga kawani sa mga buhatan nga gipaubo sa swab test. Isip rekisito sa dili pa makabalik sa trabaho. Si Chelo Valiena sa report. Sukad gahapon, miabot na sa 748 kakaso sa dakbayan sa Talisay. 131 niini mga active cases. Ang good news, matod ni Talisay City Health Officer Dr. Lino Alanzado, miabot na sa 71% ang recovery rate sa dakbayan. Sa 748 kakaso, 537 na nila ang nangaayo. Total recovery is 511 plus 26 sa BGMP. So ang total recovery is 537. Samtang gipahibaw ni Alanzado nga sagad sa mga bagong kaso karon sa COVID-19, natakdan sa mga frontliner nga gatrabaho sa mga ospital. Midugang usab sa talaan sa mga nagpositibo ang mga kawani sa pribadong kompanya nga nagpositibo sa swab test. Minus na usab ang mga natakdan sa virus sa takod-takod tungod sa pagsuroy-suroy. So na sila kanang nurses nga ni positive or ilahang mga frontliners nga diha ra pud nakuha nila, na-expose sila sa hospital. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Usa ka bag-ong nanganak ang apil sa duha ka natala nga bag-ong COVID-19 cases sa lalawigan sa Bohol. Ang mga nagpositibo sa PCR test tagalungsod sa Talibon ug taga Bien Unido. Ang duha ka mga pasyente walay travel history o mga produkto sa contact tracing. Sa report sa DOH, ilang nakuha ang sakit gumikan sa community transmission. Ang taga Talibon gi-admit sa Garcia Memorial Provincial Hospital niadtong Hulyo 27. Samtang ang taga Bien Unido nagpositibo human nanganak sa Don Emilio del Valle Memorial Hospital sa lungsod sa Ubay niadtong Hulyo 27. Wa madetalye kung ang masuso positibo basab o dili. Gipahigayo na sa mga otoridad ang contact tracing. Padayong panawagan sa mga otoridad ang kanunay nga pagsulob og face mask o physical distancing kung anaa sa pampublikong lugar. As of August 2, dunay 89 ka confirmed COVID-19 cases sa lalawigan sa Bohol, kundiin 27 niini ang active cases. Ang recoveries ug upat sab ang namatay. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bisan ko na downgrade na ang quarantine status sa siyudad Sugbo ngadto sa GCQ. Padayong gipahinumdum sa mga otoridad ang mga lagda nga gipatuman sama sa pagdala sa quarantine pass. Niadtong Sabado, kapin sa 500 ang nangadakpan gumikan sa lain-laing kalapasan. Ania ang report. Sa Plaza Independencia gidala ang mga nadakpan sa unang adlaw sa implementasyon sa General Community Quarantine sa Cebu City. Milusad ang mga otoridad og one-time big-time operations. Daghan ang nangadakpan sa nagkalain-laing kalapasan apan sagad gumikan kay walay quarantine pass. Sikop sab kini mga lalaking taga Talisay City nga nilabang sa syudad aron mamaligya unta og face masks. Giseminar sila subay sa palisiya sa dakbayan. Karon may kasuway ka rin sa testing sir ba. Kung dili sa sugot balik ng tama sir kung ilang palikon namin nila. Kaya ang border sa Bulacau sir nakasud mi sa mga pulis sir. Moto na padayon lang niya. Kabot sa pardogi sakay mi sa probe scanan nila. Kining lolo taga Inayawan nadakpan kay gidili gihapon manggawas ang mga senior citizens. Palit ang tagog dinuguan. Para iro. Gidakko pa nung ko. Senior si Piat. Sir, hindi mo na pwede mo gawas kaya senior, sir. Patay iro ako. Kapin sa 500 ang nadakpan sa unang adlaw sa implementasyon sa GCQ. Kinahanglan mag-wear gid gyapon dato ato tong i-follow kay di pa man gud normal, wala pastas normal. No, so ang ato gyapon to siyang i-follow. Likewise ato ang kanang mga sakyanan nga naa gyapon tay number coding, mao sa gyapon na ato na siyang i-follow. Kay GCQ na, mibukas na sab ang ubang mga establishmento, lakip na ang mga balay ang puanan. Usa niini ang Basilica Minore del Santo Niño nga midawat na sa mga deboto. Apan hugot nga gipatuman ang mga health protocol aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Ang entrance anaa sa may Magellan's Cross ug ang exit
adto sa may Osmeña Boulevard. Pag ingong open na karon, so mo to ni grab din ko sa opportunity. Yes sir, kana siya sir din. Lain kay feelings sir, murag pag step pa lang nimo, murag baka hilak bitaw gid ka, murag gid ang feelings bitaw. Dagkot lang para magpasalamat kang Senyor Santo Niño kay sa kadugay nga nag-lockdown 4 months almost wala gid taon makaduaw og simbahan sir. So dako kog pasalamat nga naka-open na. Samtang ubang mga locally stranded individuals misiguro nga makalukat na og mga tickets aron makauli sa ilang probinsya. Pahimangno sa mga otoridad, siguroon nga kumpleto ang ilang mga requirements kay gikinahanglan kini una matugtan nga makabiyahe. Uban ni Rinante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga contact tracers sa Lapu-Lapu City gipaubos sa methodology seminar. Siluan Merondina sa report. Gitigom ganihang buntag sa Lapu-Lapu City Hoops Dome ang mga contact tracer sa Dakbayan alang sa usa ka methodology seminar. Gilangkuban kini sa mga kawani sa City Health, Lapu-Lapu City Police ug mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District. Si Police Lieutenant Colonel Robert Lingbawan, pangu sa Regional Intelligence Division ug may kasinatian sa contact tracing sa Barrio Luz ang usa sa mga mikandak sa seminar. Matod ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha, na dugangan og 20 ka mga PNP personnel ang ilang mga contact tracers. So karon atong gi-enhance para every barangay na ay contact tracing team. Naamang gyud tay barangay health emergency response team. Ang BHERTS nato in every barangay nagamit na gyud nato. So ang sa pagkakaron ang nadungag na lang nato is ang police force ug ang fire. Base sa data sa DOH-7, may 1,876 na ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City as of August 2. 1,047 niini ang naka-recover na ug 71 ang nakalas. Di ta magpaabot nga doon natin i-contact trace kung mahimo atong ma-educate ang mga tao nga mo proteksyonan nila ang ilahang kaugalingon nga dili mosulod ang virus. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kahinumdum pa ba mo ni Tubig Queen sa Cebu? Kinsa nakahuman sa iyang pagtungha tungod sa iyang pagpamaligya og tubig sa kadalanan sa Cebu City. Karon trending na usab si Tubig Queen kay bisan sa kabisi isip usa ka magtutudlo, migahin usab siya og oras aron mo voluntaryo makaabag sa mga frontliners. Kini ang report ni Femery Dumabo. Tulo ka tuig na nga magtutudlo si J. Comorteberio kinsa mas naila nga dudoy ang Tubig Queen sa Cebu. Bisan pa niini, wa talik din ni dudoy ang nakatabang niya og nahimong inspirasyon sa uban, ilabi na sa mga batang naningkamot maong iyang pagka-Tubig Queen. Ako gisal sa Ginoo bisan mao man ako eskwela, mo pa lang ko kanang di na ko nabayaan ma'am hangtod sa kantura man bisan busy kay kuro nagtudlo na nya mga gigs sila magwantag paglaom because I believe everything happened for a reason. Kay pandemic man ug nagsunod siya sa mando sa gobyerno, mihunong una si Dudoy sa pagpaninda og tubig sa dan. Nabisi usab siya sa preparasyon alang sa pagbukas sa klase, ilabi na nga usana siya ka public teacher sugod karong Agosto. O guban pang mga kalihukan pagtabang sa uban. Gawas niini migahin siya og panahon aron mo voluntaryo pagtabang og paglingaw sa mga frontliner diha sa libreng bus nga gitanyag sa gobyerno. Siya ang tigsubmit sa report sa mga mipahimos nga mga healthcare worker ug labaw sa tanan ang magpaminos sa kakapoy ug mupakatawa pinaagi sa makalingaw nga mga chika inubanan pa sa sayaw ug kanta. Alang kang Dudoy nga bisan unsa kadaghan sa imong problema ang ngailang nga mugahin og oras aron makatabang sa bisan unsa kagagmay nga paagi alang sa uban. Gulang jud ko ma'am and then balag way bayan ko sa ma-inspired nga ni sila ma'am and then kini ma'am kining balag way bayad ma'am ang ako kay serbisyo kay ang kalipay sa tao di man jud mabayaran ma'am. Sir is the best medicine man jud ma'am. Kailangan na kay problema I mean kanang ismay nang nimo ma'am balag sakit ma'am ismay. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Gipadayon na sa kapulisan ang pagpang-issue og travel authority sa mga locally stranded individual o LSI. Samtang gipaniguro usab sa Interagency Task Force nga mahasubay sa protokol ang pag-handle sa mga inbound ug outbound LSI. Ano ang report? Sumali Konsehal Joel Garganera, IATF Deputy Chief Implementer, nga wa pa kaayoy mga inbound nga locally stranded individuals nga miabot sa dakbayan sa Sugbo. Bisa na gani niadtong weekend, diin gisugdan ang pagpaubos sa Cebu City sa General Community Quarantine. Hinoon, ilang kining gitutukan nunod sa posibilidad nga budagsa na usab ang mga LSI nga mudunggo dili lang sa dakbayan kundi sa madapit usab sa lalawigan sa Sugbo. They have to pass through gid sa atong staging area, no? Samtang awhag sa opisyal sa mga LSI nga mobiyahe pagawa sa Sugbo nga siguraduhon nga duna sila'y ticket inig-abot sa syudad aron dili sila matanggong. Sa pikas bahin, subling nag-operate na ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa pag-issue og travel authority sa mga LSI. Apan dito na kini sa mga police stations nga nakabase sa mga barangay sa dakbayan sa Sugbo. Dunay mga pending travel authority ang gikanakdang iapod-apod sa Cebu City Police Office ngadto sa mga mi-apply nini. We are delegating the issuance to the station commanders so that people will not be coming in the CCPO compound. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa tulo lang kaadlaw, dulaan sa 1 ka milyon ang pagsaka sa kaso sa mga nataptan sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Dinhi sa Pilipinas, 13,000 usab ang pagsaka sa kaso. Dugang mga detalye sa report ni Femery Dumabo. Muabot sa dulaan 800,000 ang nadugang sa mga nasakit sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sukad niadtong Biyernes sa udto hangtod kaganihang udto. Sa data worldwide, nitala na og kapin sa 18 million ang COVID case. Hinuon paspas usab ang pagsaka sa mga naayo. Gani dugang 500,000 ang mga naayo sud sa tulo ka adlaw. Dulaan sa 11 million na ang mga recoveries. Mukapin sa 600,000 usab ang mga namatay. Dinhi sa Pilipinas, alas 5 kagahapon sa hapon nga data sa DOH, nitungtong na sa 103,185 ang COVID cases sa nasud. Hinuon 35,569 kanila maunalay aktibo, kay naayon naman ang kapin sa 65,000. Nakatala ang DOH og 2,059 nga mga nakalas. Subay sab sa data sa DOH, ang Central Visayas adunay 16,586 ka COVID case. Dulaan sa 10,000 na hinuon niini ang naayo, hinungdan nga kapin sa 6,000 na lang ang aktibo. 854 ang natala nga nakalas. Sa mga lugar sa tunga-tungang Kabisayan, adunay 1,856 nga COVID cases ang probinsya sa Sugbo, 109 sa Negros Oriental, 90 sa lalawigan sa Bohol, ug karon adunay usa ka kaso ang lalawigan sa Siquijor. Ang dakbayan sa Sugbo nitala og 9,075 ka mga kaso. 1,985 ang naa sa Mandawi City ug 1,876 usab sa Lapu-Lapu City. Ang Eastern Visayas nitala og 982 nga COVID cases. 685 na niini ang naka-recover ug 294 na lang ang aktibo. Pabiling 3 ang namatay sa maong sakit sa rehiyon. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Tulo pa tayo sa pagdahili og yuta ug mga bato sa lungsod sa Pintuyan sa Panaon Island, Southern Leyte. Kideklara nga dead on arrival sa Pintuyan District Hospital ang tulo ka mga laborer human natabunan og yuta niadtong Biyernes sa hapon, Hulyo 31. Nahitabo sa barangay Canlawis, Pintuyan. Ang mga namatay giila nga sila si Ruben Gibaw, Adelberto Gales Jr. ug Joel Maike. Base sa spot report sa Pintuyan Municipal Police Station, ang tulo ka mga biktima nangubkob sa kilid sa nauga nga sapa. Tungod sa sigi og uwan-uwan sa miagi mga adlaw, midahili ang yuta ug natabunan ang tulo. Daling gidala sa Pintuyan District Hospital ang tulo kundi gideklara sila nga dead on arrival. #Wedding Wednesday sa ibalik karong Agosto sa dakbayan sa Talisay. Apan, nining new normal, lain-laing health protocols ang subayon. Subay nini sa Garden Atubangan sa Talisay City Hall, pagahimon ang Wedding Wednesdays, matusab ni Mayor Samsam Gulyas nga kinahanglang upat lang ka mga tao ang mutambong sa kasal, din usa lang ka maninoy ug maninay ang tugutan.
Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagku'ng nag-unang mga balita sa rehiyon. Ako si Nico Sereno. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Bobby Nalsaro, ako si Alan Domingo. Mayong hapon, mga kapuso.